All systems go na ang lokal nga panggamhanan sa Davao alang sa Undas 2022. Sa interview sa Araman Davao kang Angel Sumagaysay, Public Safety and Security Command Center kun PSSCC head. Dili sama sa naandan nitong nakalabayng mga tuig nga adunay closure tungod sa pandemya. Karon walay gipatumang closure ang mga sementeryo. Ano naman closure? Kay open naman ta karon tungod na sa alert level 1 man ta. Open siya nga pero naatay cut off period po niya nasabutan na sa city economic security o katong mga private cemeteries. Sumala ni Sumagaysay, able ang mga pampubliko ug pribadong mga sementeryo gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi, sugod karong Oktubre 30, 2022. Hitsas na usab para i-deploy ang nasa 14,000 ka mga personahe gikan sa security and safety sector. Gibutyag ni Sumagaysay, musumada sa 35 ka mga sementeryo ang ilang bantayan. Napulo sa public cemeteries, 14 sa private cemeteries ug 11 sa mga barangay operated cemeteries. Hugot kining nagpahimangno sa publiko nga tumanon ang mga do's and don'ts sa pagbisita sa mga sementeryo ug una man mobisita sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga nipanaw na siguraduhong nakasirado ang mga panimalay o adunay mga bubantay niini aron dili makatsansa ang mga kawatan o kriminal. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.